Mao na sila ang mga minyuonon? Oh, mao na sila imong pilian, Mads. Si Marjong, si Mr. Lim, ug si Marky. Hay, kapuyaan kinabuhi ay. Gusto na jud kay kong magminyo ay. Mads! Uy, Mads! Nahinuktok man ka din ha. Kaminyoon na kay ko, Mads ay. Magminyo na day ka. Mao ganay problema no. Wala ko'y kaminyuan, Mads. Ha? Ngano man? Mahadlok magud mo approach ang lalaki sa ko, Mads, kay nagtuo nga strict ako. Kana lang problema kay na. Unsaan man ni ay? Ay, ani na lang, Mads. Nakoy mga kaila. Ha? Sure ba? Lagi, mga pareto na ako. Mga parera nimo? Kaminyoon na po to sila, Mads. Ipaila-ila daw ko. Way problema na, Mads. Pero, Pero, nala sila yung mga apan. apan? Pero okay ra na, Mads. Kay wala may perpektong tao aning kalibutan. Maupod. Sige na, Mads. Ipaila-ila na ko. Tara! Mads, asa dapit ilaha? Nara sa unahan ay ng balay, Mads. Ha? Silihan na sila? Dili, pero isa na sila Pinoy-anan, Mads. Ha? Nga naman. Mag-amigo, mangguna sila. Isa ra og puy-anan ang minyuonon? Yes! Ayo! Mga pare! Mao na sila, Mads. Ha? Mao na na sila? Si Marjong, si Mr. Lim, ug si Marky. Mao na sila ang mga minyuonon? Oh, mao na sila imong pilian, Mads. Putik kamay niya itong tubado. Unsa day mga apan anak nila di ay? Kini si Mr. Lim, palahubog. Ah! Pero, kugihan. Ang silig! Hilo na mo daan eh. Silig-silig kamay. Ah. Nya kadto siya? Ah, kato si Marjong. Kuan, walay bisyo, pero tapulan. Tapulan di ay ha? Tanawa mad sa tawag na ka. Jong, kuagol maglingkuranan, please. Kamo day mo kuha, di man mo pungkol. Di ba? Tapulan kay no. Ay kun yung sa muka diri kabalo nagpuyo ra ta diri. Pero wala lang jud na siya bisyo noon. Pre Marjong! Shot to ba pre? Shot na yung ginyo dira, kabalong di ta mo inom. Nya kana siya, Mads. Kana si Marky, ambot lang kung ganahan ka ana niya, Mads. Nga naman. Tapulan na. Bisyoso pa. Asta pa yung buguya. Mao ba? Unsa pa. Unya, Mads, nana kay napilian silang tulo. Kabalo man ka, Mads, no, nga tanan tao nay apan. Gani. Pero wala man ko sa ilahay mapilian. Ngano man? Wala man ko'y gwapo sa ilahang tanan. Ataya. Kasabot na po ko si Muhammads. O, di ba no? Mao galing wala pa po na sila naminyuan. Tauli na lang ta. Tara. Manigulang lang ta ni, di pa ta maminyuan.